Guys, mainom vitamins akong kabataan. Ano po sa wow na di wow na di. Madali. Wow. Ay. Ay. Pag nga parigos ladi nga duwa. Lusa Oh, tadong mag-aw. Lusa po sa niya mga puso ko dito sa Oh, Karel. Ano, may Kapasunod sa namin nun. lang nga. Ram. Hindi, ayun si Bibi naman. Hello, guys. Didi, Karel. Ay, anay, si Bibi naman. Like. I would like bosam ni bam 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 bam. Ayaw, Dida. Kay para makitan si Bibi. Ay, anay. Bam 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 bam. Ah. Bam. Lang nga. Namun berapa itu sama sama guys. Guys, coba solo, bibi apa sama videos. Tapos na. Tapos Gutay na. lang. Anay ano anay anay. Ano, samtay di na amos.